Kristohanong katilingban sa Bohol. Duyog sa Kristohanong katilingban sa tibuok kalibutan. Nangandam alang sa pagbisita sa atong labawong makagagahom, sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, sa atong pagsaulo sa iyang adlaw nga natawhan, nga mao ang adlaw sa pagsaulog sa Pasko. Kuyog sa atong mga kaigsuunan, mga opisyal sa atong lalawigan sa Bohol, Vice-Gobernador, mga kauban sa Hunta Provinsyal, mga mayores sa atong mga kalungsuran o dakbayan, ingon man sa atong mga kapitanes, ug labi na gayud sa akong mga minahal sa kinabuhi, ang akong kapikas, Pureza, anak si Tricia, atong ipadangat sa hiniusa ang atong pag-awhag sa tanang katawhan sa lalawigan sa Bohol, nga hiusahon nato ang atong mga pagpasalamat ug mga pag-ampo sa labawong makagagahom sa daghan nga mga grasya nga nadawat sa atong lalawigan sa tuig 2016. Atong sa ulugon ang Pasko nga nagdala sa diwa nga gidala o gisabwag sa atong Batang Hesus sa adlaw sa Pasko ug sa kada adlaw sa atong kinabuhi. Ang diwa sa gugma, pagtinabangay, paghinagalaay, pag-inambitay, ug hugot nga pagtuo sa atong labawong makagagahom. On behalf of all the people of the province of Bohol, let me express and wish everyone a very joyous celebration of the Christmas season. O sa ngalan usab sa atong mga kaigsuunan nga wala dinhi sa ato sa lalawigan kay tuan na nimpalad sa laing mga lugar, duyog kanato sila sa atong mga panghinaot sa mabungahon pa nga bag-ong tuig. Sa atong pagdawat ni Kristo o sa atong pagpasalamat sa atong labawong makagagahom, let me say to everyone, inyong higala sa kanunay, Governor Edgar Chato, Merry Christmas! Happy New Year!